Sige, ali, sir. Pwede pa? Ay, thank you, ali, ma'am. Ay, kuha na lang po din ako inyong pamasahe, Beke, para unya, ditso-ditso na ta. Pila gani, dam? 500 lang mo. 2,000 mong upat. Bahala mo diha. Nanabital sa complete. 2,000, easy money. Tabi kami nga way pasahero. Ayay, na ni Torno. Kwarta ni Ron. Udo na. Tanang gutuma wa pa. Sir, good morning. Oy. Sakay ka? Ay, dispatcher ko, dre, sir. Pwede dispatcheranti ka? Mau ba? Sige, salamat may kinaka. Sige. Muli sa ako kadali sa balay kay gutom na kay maganiya pa ko diri wa pa yung koy pasahero nya. Kaon sa ako. Pwede panawag lang pasahero. Pasakyan ang daan kung naay pasahero manggaling. Sige, sir. Ako'y bala, sir. Sige ma'am, makasalig ko. Open ra ni. O naay pasahero, pasakyan lang daan. Tama-tama inig-balik na ko. Roll na. Aliw ko ma ha? Uy, salamat. Nay nakaturno. Oy, Dam. Sakay ka, Dam. Oh, nagturno ni? Ay, oh, sige, Dam. Sakay ako, ha? Sige, Dam. Dam. Lingkuri lang sa diya, ha? Sige, way problema. Humuta diri oy. Oo. Sa smell function na. Abot lang sa trama. Ay, salamat. Basig mo larga na ni. Uy, sir. Passenger. Pwede pa. Sakay ko. Sige, ali, sir. Damasa ko mo sakay. Sige, sir. Sige, sir. Sorry, sir. Abot lang diya, sir. Ay, salamat. Yan nagkaturno. Sakto paguro ni ba? Abot lang na mga seran, ma'am, ha? Uy, sakay ka? Malamang lain pod no. Sige, sir. Front seat ka. Kana, dapat lang jud. Sige, sir. Diya ka, sir. Relax lang diya, sir. Murag mularga naman ni oh. Magdali ko bi kay basig makaapas pa ko. Ilan naman ay kulang, no? Ay, isa naman ay kulang. Malarga na. Pwede pa? Ay, thank you, ali, ma'am. Ali, ma'am. Dali ka, ma'am. Abot ang takdali, ma'am. Di ba? Ma'am, puno na. Di pa ni mularga? Ma'am, naka-seatbelt na ko ma'am. Di pa ta mo larga? Ay, oh, tama. Ang driver, padulong pa. Ay, kuha na lang po din ako inyong pamasahe, Beke, para unya, ditso-ditso na ta. Pila gani, dam? 500 lang mo. 2,000 mong upat. Sige dam, dara duha mi ani akong katapad. Sige, Dam. Ngaradam, pakiabot po. Ilaha daw dam. Sige. 2,000, dali kayo. Relax lang mo diya, ha. Pasun sa akong driver para makalakaw na mo. Sige dam, maayo na. Bahala mo diya. Nanabital sa complete. 2,000, easy money. Dispatcher. Uy! Asa bang dispatcher? Dari puno naman dahil ni. Ganiya na mo dam, sir? Ay sir, ganina na jud mi nagulat sa imo sir. Sige, larga na ta. Ay, salamat. Ay, dam. Pauna na ko daan ang plate para magpatubil magugkusunahan. Largo-largo na ta. Unsay pliti sir, nga human naman mi pamniti. Nga namliti man metong dispatcher nimo pag sure dira Boss, tarong-tarong lang dia. Humanamig plite. Tuod sir, humanamig plite. Mau ba? Asa mo muna yung plate eh? Sa dispatcher kanini mo. Nga nung gihatag man ninyo dito.